Dapat mayo ha. Mora gyud ako i-advise. Mayo. Alright! Woo! Yes! Alright! So, padung mi og Waterworld! Yeah! Bago ko nung kan. Ano na ba? Mga slides mo na mga water activities. Basta, mga lingaw-lingaw sa tubig. Yeah, lingaw ko na kayo dito. Kaya na yung mga bagong slides, mga tag-as kayo. Ingon si Quindi. Ingon si Quindi. So, amo na natuon nito kay mamay. So, nakisakay. Kung kakalato naman nakisakay namin ni Nunoy. Plug kay kung kinsa itong ganahan mag-abang og ban. Naara dayon. Kontaka lang ko or si Nunoy. Butan ako ang iyang page akong description. Okay? Right, so, karon biyahe pa mi. Naara ko na nas Mandawi. Dapit ang mga doon. Sure ko na kayo na. Nya, video mo dito. Mag-vlog mo dito. Alright! Alright, sabot na mi! Yes! Woo! Hi! Yes! Tagasan yung slides na mo. Mura na kong kauliyon. Gahak! Tingnan ni. Ay, di na. Mura na magtangang ko sa tongkuan. Okay, mangita sa may parkinganan na. 5 minutes later. Alright. Wala namin sa Waterworld. Huwag na lang magbayad may entrance. Arang ang ticketing niya. Bayad sa mi, tanaw na mo pila entrance ito. So kung magdamog bata kay kinanglan 3 feet below. Ikaw, ako'y bayad, ikaw! Basta di mo lapas o basta di mo lapas 3 feet, way bayad. Mulapas di mo 3 feet, bayad. So dapat yung bata mabura. So this is probably my first vlog for the year 2020. We're gonna kill it. So enjoy lang tano. Pipiti taron, pipiti ron. Isod na mo. Tawab. Alright, so ang patakaran nila diri kay consumable ang inyong pagkaon. So butang tag na may budget nga 2,000 sa pagkaon. Consumable na. Kung di ninyo mahurot ang 2,000 sa palitong pagkaon nito, pwede na i-refund niya ang table kay 500, ang locker kay 200 para sa mga importanteng butang. Right, di ba? Sira sa pero refundable gapon siya, mga 100. Take out ninyo. Ticket. Kita kay ma'am. Ari sa kita kay ma'am. Scan ta diri. Scan. Okay, labay na pala. Okay na sir. Okay na. Okay, picture. Alright. So, yung nga pag-scan. Scan yan. Mana kag-scan? So, kinala pa i-scan. Kinala pa i-scan before ka makashoot. So, busy hagod ninyo. Busy hagod. Scan pa manggod. Kinala pa i-scan. Boy Scan sa army. So, kinala pa rin ka-scan. Super high-tech na rin. Ina-scan ang katong resibo, usa ka makasud. Pero anak datsman to, wala. Yata na, kung ano ka nang muram sa kuhan ka ng truck ba, ka nang butang ka ng siminto ba? May nag-mixer na, Chino, parang mixer. Chino, Choy, parang mixer ba? Asa? Kala, parang mixer. Arata mag-slide, Choy. Arata na pang bata na to. Lata, anong usaon, dare-drop po. Kaya din naman na mahimo taasa na ano At ayan, huwag tayo ako kagutom. Huwag ka may pamahaw dyan, kaya pagkita naman sa mga slide kay muramig na-excite ba, nibalik may pagkabata bitaw. Huwag tayo ako kagutom. At ako kayo, talawa ko. Kisa ba may masakay ana, Kisa ba may masakay ana, talawa, kanang usa. Kisa ba may masakay ana, Wala na! Kamera! Kusla ni gatay. Iwudla namin din Andri! Na American, Filipino, Chinese, Japanese, Korean, pizza, fuck. Hi! Kung matus ka, kasi mabdis. PWD ka? Taray.
Alright, so order pa sila. Ikakuha na mga pagkaon. Mga sa may guna kay gutom na kayo. Roman, ana namin magwarak-warak dito. Right. So if mobayad ka sa mga pagkaon diri, kanira imong kanira imong swipe. Oh my god! Wow! Digital na kayo. Ha? Anak dads at sila dili rapod. Hi. Hi, sir. Pitcho. Pila ka ba dito? Isa lang. So dagko na lang kuan diri pagkaon ra. Daw po sa ilawan ko. Sa pailain na kung wala. Mas lang budol 525 good for 10. Oh, ako nag-reprint niya kay Wanay Kuan. Panalan ko isa lang. Tingnan niyo ang pagbayad. Tawagon lang hating. Salamat. Salamat. Muna na pizza patinda ko amurag mang inasal sa dili ra kayo kansin ng 150. Dili ra kayo alkansi. Dako fighter. I recommend. Sama na Joy, sisig. Oh, munggos, mura na munggos. Aliw ko ako. Mura munggos. Joy, mas na munggos ya Joy. Marami nagsiluka. May ko na ba? Ha? Unya na totod. Ah Joy, hey! Hi, what's up? Hi, how are you? Good, how are you? I'm good. Alright, so maligo na meron kay manami kaon, suga na may. Okay ra kay lang food re lami. Barato ra sa sulit. So fights kayo. Maka-recommend ko sa barbecue. Fighter kayo. Yeah, maligo na mi kay excited na mi mag-shoot dito sa park, Waterpark, Waterworld. So enjoy lang no? 2020, let's kill it. Let's see this madapada and then let's roll the B-roll. Laway ko. Alright, so this is a GoPro footage. Switch na kay. No. Cellphone. Huwag tan nga. So GoPro na niya. Piti-piti taron kay namin GoPro nakahulami ni via MQ kanya backslash. So shout out day sa pagpamawa mo sa GoPro for a waterproof. So taas kay linya. Pero slide ka mo kinana pa ka linya. Oh, maslide ka kinana pa ka linya. Kita ka mura ka kon sa bugas na mga relief goods. Panghata o relief goods kita mo sa katas daghang kay kinahanglan mo suway. Tanga! Pila ka buk masud? Unya, zero. Tulo ka buk masud. So, sige. Unya sa oy. Suko na siya. Unya sa ba? Una jud na siya do. Kami sa una. Yay! Sa una. Okay, kamo na lang Tulo kasi una. Kamu tulo negro? Ayoy. Ikaw na lang. Ayun. Sabi lang ako. Masakay ka rin. Kita. Wala na yung kuhan kaya sisod na. Puton mo na. Ang sagaw ba yung kira tao? Buha po ng kawa. Wala na blue. Alili kita dun. Sunod na mo ha.
At kayuman ang naman ko. Sir, one strap? Ha? One strap. Wala. Ano lang, kupot lang mayo. Alin, ma'am. Alin ka? Sinang lang gunita mayo. Oyok na bitaw ni. Okay. Okay. Hold tight, sir. Straight line yung tail, sir. Ayun, nawa. Na. Putog mayo, ha? Yeah! Pinamana! Mana na! Hold tight. Survivor. May nangatumba na. Kayata! Sir, palawlaw ko ulit. Ano yung mga pagkailaw sa kwanto? Thank you. Ulan sa akin! May paglawi-langoy na. Hindi ko kayata kusog! Piste! Kusuga! Ano yung malay? Kayata na huwag tayo kusog eh! Pisip yan eh! Animal! Unsay nga na itong akuan? Family coaster! Nangurog akong tuhod ko! Ikaw? Wala! Natabangan ka? Isa-isa ak gikuptan man ka. Ang buwag kayo na... Pas! Abi na ko isa-isa yung lupad. Ha? Abi na ko isa-isa yung lupad. Gikuptag mayo. Isagit! Isagit siya! Maan ka ng... Kanang Marco ba? Anas Marco? Ano Marco eh? Siriyan dyan ni Shaggy. Nababay siriyan. Yan, nababay. Ngayon isa. Kusog yun. It's kusog. Kaya ito. Oo, kanang galas sa kanang libaw. Ano na yun? Samot na dito no? Samot na dito no? Soy-soy, kaya gunit dyan. Nagunit ko soy-soy. Kaya ito, di madaoy. Soy-soy. Ganaan na, magod. Baud-baud. Lagi, ba't lagi? Oh my God! Wow! Round 2. Fight. Turn. Ari lagi ang pagkabangan, sir. Oo, kapatog mayo ha. Mora gina ko i-advise. Mayo. And 3, 2, 1. Hilak na tumam. Nagilak diri. Forward lang ta. Uy! Ingon mo tako ninyo. Ada ang layo. Ang mga sabaan. Wakatingog. Ayaw tuhod mo na, wag tansa. Hilak mo ka mo. Nagkurog pa kong tuhod. Gakurog, sige. Gahilak, magamam. Nakiwa mo mo. Wala mo kita sa inyong giyagian sa. Ako nag-ano, ko. Uy, wala ba ka? Kaya taligaw ka no? Baksa mo ka? Yatay nagkuwag yung bata ko. Ando ang mga kita nag-hurur. Pag kinalasan mo kaysa... Gamak ka sa mukha mga to ha. Nagpiyong, wala ba? Ba dito nakita? Ako kubangan, hala mamomo. Hala mamomo. Yawan sa nag-reaction natin. Yawan sa to. How was it? Kaul pansit? Dare the drop? Wow! Yeah, you want to dare the drop? No, it's not dare the drop. No, we're not daring the drop. So, pretty man.
Super din kuyawa, ari na lang midiri sa fantasy. Ari kami diri kay kuyawa dito. Ari lang ni murag din na ako kaya. Usa pa ganito. Kaduha pa ganito. Murag lain na. Nakabuhi murag. Ay na mayo. Red doors pa ni. Kayo. Mapatungod ko sa ubos. Yapo. Dayay! Ngawan na ba? Brian! Ngawan! Ras! Ano ba? Wapa. Awat din, jabu redor sa redor. Nganga niya, magkanga na. Kita. Pwede kang libang na. Ngayon ta? Bayad ko ta. Ngayon ta? Bapa pa masih menang sih. Antik gol bapa masih menang. Alright. So kanang gikan mi wave nag-share mi. Kami ni sa there that dili ingon nga di mada kanang madaman pero gamay ra jud ang kurso. Wa mi nadlok pero gamay ra kay ang kurso. Sabot ra mi. Ay huwag kasabot ra mo mga piste mo. Ha. Di bilalim ha magsakit yung itlog. Mada siya, mada gyud. Ibutang sa inyong una-una nga mada pero gamay lang mo kurso. Ha? Di kay kusog yung kurso. Mao nang ay na lang mo patugtog. Pakon na namin kuan dia bisag kanang langob nga naikuan, naibitin. Pwede ka na namusudlon. Usap lang ang langob, amo na sudlon. Kaya lang tagak-tagak. Piste nang tagak-tagak. So maligo kami, kaya enjoy. Kilala itong mga crew dito sa kuan sa Waterworld. Shoutout naman. Shoutout. Kailan nyo? Shoutout sa panibagong auntie. Hi! Yes! Hello! Bago mo! Wala na! Games para ipa-stop. Wala na! Yes! Okay na bago supervisor, sir. Sir, idol tiga sir, supervisor na karon. Promoter lang, promote. Ano, salamat ha. So, muna niya mo ang last kay bingaw kay Miguelina. So, kato sa kato sa mga ganahan mo kuan, kato mga isog kasanan, pwede mo dire katong mga bata, pwede sa dire tanan, pwede na dire katong mga ganahan sa makikita sa ilang kurso. Na dire tanan. So, ato na may. Wala na. Sige. Ato na may. Wala mo kuan.